Mga igsoon, aduna na usab kami paambit nganha kaninyo nga mga pulong sa Dios ug ang anagoy kini sa awtoridad. Nasulat ko yun sa balaang kasulatan. Ug pamalandungi lang ninyo kini mga igsoon, tanan nga mga mensahe nga inyong madunggan din hining videoha. Kay kining tanan alang man atong kalawasan ay ang kamatuoran mamay maghatag kanato kagawasan ug karon mga igsoon ato silang paminawon. Nakoy pangutana si Makol. Kining pangutanaha, bahin kini sa tuang pagampo. Kung but nako nga ug kini wala pa pud namo na masabtan ug gusto po nako nga mapambit pud sa uban ng inyong mga kasinatian. Para ma-share po namo sila ha. Kunon sa ang unahon na gud ito bahin ini atong pagampo karon kining ato ang pagampo ba nga samahan mo unsa man ang kalahian sa kalibutanhon nga pagampo ug sa langitnon nga pagampo ug mao lang siguro kana ko salamat. Ang paningkamutan ako ni Boy kay nga ako lang ang magtubag o pangayoon ako nito espiritu parong dili sila makaingon nga ako nagpagino-ginoo. Ang imong pangutana unsa kalahian sa langit nun o kalibutanon nga pagampo anaa na sa balaang kasulatan, diba? Ang kalibutan dili makatugkad ni mga kalibutanhon nga mga kinaiya. Kalibutanhon ana di ang kailibgon, kalibutanhon nga mga kinaiya. Ang kalibutanhon nga kinaiya magdaig-daig sa iyang giampuan. Kalibutanhon ba pagpakarong ingnon ang pagampo nga langit nun sama sa gihatag sa mga ebanghelista naman na sa sulat ni Mateo kay Lucas pagampo samahan. Ang pagampo mangod Boy surrender ngadto sa Dios. Ampo, di ba? Ampo sangan sa balaod. Surrender kita sa Dios ang atong kaugalingon. Kay kung mo surrender kita sa Ginoo, ana-ana na to ang gugma mapaubsanon. Ang sa kalibutan mo pabor man sa kalibutan niya idaygon karon na adunay suborno ambot ipasabot sa Dios niya na si Kristo ang kaniadto nakahanaw man mga tong silang panahon ni Melkisedek daghang halad-halad nga pagampo. Ang langit nun nga pagampo nagsurrender ngadto sa amahan ang kabuhatan ug ang anak ang kasaysayan nga si Jesus mo nang anaa sa balaang kasulatan iyang gibag-o ang tanan. Halimbawa sa pagampo nga ama namo, di ba? Anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Nangayo ta umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Buot ipasabot nangayo ta nga moabot ang himaya ug ang gingharian. Ang imong kaluwasan bilang usa ka Kristiyano. Unya nagsaad ta kaniya nga tumanon ang iyang pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang buti pasabot, di ba na anak sa balaang kasulatan, tumanon ang namunuan mga kalibutanon nga balaod og ang balaod pod ngadto sa langit. Unsa may balaod sa langit? Di ba? Adunay mga sugo higugma ang Dios, higugma ang isig kaingon og ang balaod sa langit pagpaubos, pagpasaylo. Ayaw ko gamitang nga mahimo kamong halangdon. Ayaw panglibak, ayaw paghukom. Mao gani nga kanunay ko nagasulti kaninyo kung adunay mangutana, ayaw na mo debate. Kaya ayaw po paghukom. Isulti lang ang kamatuoran. Wala ko nagampo ta, na Diyos nun o langit nun, nagatuman ta sa sugo sa Dios, sa atong mangluluwas nga si Kristo. Kay naghatag man siya kahigayon ka na to sulod sa 1,000 ka tuig, di ba? Naamo na sa balaang kasulatan. Unya dito siya sa mga tao nga makasasala. Kay dili man siya gustong taong dautan nga patyon. Wala nga atong kanulang gipalansang sa cross si Jesus sa crucifix gipix na to. Kanunay gipalansang nato sa cross
kung wala ta nagatuman, may gugmaon sa kalibutan, kaaway sa Dios. Ang bot ipasabot nga kalibutanhon, kanang kalibutanhon, kanang mga butang sa kalibutan, hakog ka, kay wala man ka nagahatag sa balaan. Ang iya sa espiritu nga langit nun, mahigugmaon, mapasayloon, matinabangon, nag-alagad, mo itong giingon sa Ginoo, mulaki-laki sa mga putol o pagtuo, sumbayan, gibistihan sa hubok nga pagbisti nga Kristohanon, hubok kita, ano man, wala man nakita nato nga Kristohanon ta, kay naaman tigpamalikas, hubog-hubog, tanawa karon apostoliko, na simbahan, unya wala nagatuman sa suko sa apostolis, tanawa, nag-alagad ka sa simbahan, unya naghubog-hubog ka, basaha ang sulat ni Pablo ngadto kay Timoteo, di ba naana dito? Unya wala man gituman, nya unsaon pag-ampo nato nga langit nun, nga tawhanon man ang atong pag-ampo, gigamit nato ang Dios para kita ingnon nga Dios nun. Anaman na sa balaang kasulatan, kung mag-ampo ka mo, ayaw pagpakita o nagluhod sa darog asa diyan daghan makakita kaniyo kay daygo na kamo ingnon na kamo sa tao nga Dios nun maampuon. Nya ang Dios dili na makakita kaninyo, tama pod nga maghatag ang langit nun nga pag-ampo, kanang ikaw lang ang nasayod para sa imong kaugalingon. Ang anaa sa simbahan, kung adunay tay mga seremonyas, adunay mga bangkete man na, ang santos nga misa, kung santos nato na, balaan ka na, kung nagsulod ta diha, balaan pud ta nga nagampo. Pero kung nagsulod ta diha nga nalipay tas atong mga sala ug kanunay tang miingon nga makasasala usab ako nangandak ta. Human sa pagkamatay ni Hesus ang atong mga sala kaniadto, iya nang gibaydan. Mao tang sa sumbingay ganito nga adunay usa ka agalon, di ba? Sa kagalon, hinumduman ninyo to, adunay sa kaagalon nga nagutang ang iyahang sulugoon, unya niingon iyang sulugoon nga, amo dili ko makabayad kay wa ko gibaydan sa nakautang kanako. Unsay giingon, sayang amo ang agalon ingon sa, ayaw na lang bayadi ang imong utang kanako kay wala man kagibaydan. Nya unsay gibuhat sa sulugoon, iyang gipaningil hinuon ug siya ang nadato maupod na karon sa tawhanon. Kugihanta nga maningil, kugihanta mo gamit sa Dios para sa atong kaugalingon. Unya balikon ako, kung nagaampo ta, kugihan lang ta nangayo sa atong kaugalingon, kugihan lang ta mo daig-daig para kunang tagaan ta og maampuon. Pero wala na to natuman ang iyang mga sugo. Ang bot ipasabot niya na tumanon ang iyang mga sugo, mapasayloon, mahigugmaon, matinabangon, mao nang espirituhanon, kanang mahigugmaon makita ninyo na. Dili. Iya na sa kalibutan, di man na mahikap, dili man nato na ma-explain. Kung naluoy ka, nahigugma na ka, maginhatagon. Kung nihatag ka sa nikinanglan, dili man na kalibutanhon, matinabangon, dili man po na kalibutanhon. Kay kung nintabang ka sa imuhang hiyas nga naa kanimo, halimbawa kung maantigo ka, mo trabaho unsay trabaho, hiyas to kalibutanhon. Unya kung imuhang ipasidunggan na ka sa kalibutan, dili nakapasidunggan sa Dios ti ana. Ang buot sa pasabot sa langit nun nga pag-ampo, tumanon, surrender sa Dios, di ba? Magsain mo ana, magsain ta ana ang Amahan, Anak o ang balaang Espiritu Santo. Amen. Buot ipasabot, amen. Ning tuo ta sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Bisan sa balaang kasulatan, daghan ang naghisgot og espiritu. Pero tan-awa ang nag-ampo, anaa kaniya ang espiritu. Di ba? Kung mag-ampo gani mo, pangayoon sa Dios na ikaw anaa kanimo ang espiritu. Ug pag human nimo pag-ampo, nag-surrender naman ka sa Dios, maningkamot ka nga aduna gyud na usab kanimo. Dili na ka mo balik kung kinsa ka kaniadto. Tama? Ang langit nun nga pag-ampo, motoman, dili bakakon. Yan tanawa. Dili tawhanon ang atong pag-ampo kaniadto. O bisan karon kung wala mo nagatuman,
O ang amahanam, matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Nan sa katapusan nga panahon, hukman man ta sa atong mga tinago. Ang tao ba di ay nga nakadungog sa imong pag-ampo ang magkukom? Ang tao ba di ay nakadungog sa imong pag-ampo nga miingon kag maayo ka mag-ampo, maoy makaluwas kanimo? Walay tao makaluwas. Aduna lay tao nga gamiton sa espiritu. Ana-ana sa John 16 ang magtutabang, pero dili siya mang makaluwas. Siya lang ang maghatag og kayag pinaagi sa espiritu, lamdag sa espiritu. Pero kung moingon sila nga mao ni ang relihiyon, mao kaluwas, mao ni ikaw nagpasigarbo sa imong kaugalingon o nagpataas ka, walay tao o relihiyon nga makaluwas, boy. Bisan ako, daghang makita sa ako nga mo reflect, moingon siya, ako nagpagino-gino. O tinood ka na, bisan ako wala. Kaniadto naglibog gani ko sa kong kaugalingon kay matag oras ginatudluan ko sa espiritu. Birahon ko sa kalibutanhon. Daghan. Inyo maginang nasinati kinsa ko kaniadto bisan dinhi. Nagalagad, nagatiman, o gusto pagin pasudlon kog politiko. Ang langit nun, boy, dili ka sikat. Dili ka pinasidunggan dinhi sa kalibutan. Tawhanon ka na kung pinasidunggan ka. Ang langit nun, nakasubos. Nagatiman, nagapakaon sa mga karnero. Ang buti pasabot nga nakapakaon, pulong, dili usa ka tawhanon, dili usa ka pulong lamang o makita sa imong mata. Ang pulong naa sa balaang kasulatan kay mo nang gamiton. Nagalaki-laki sa buot nga putol nga pag-ampo, nagbisti sa hubo o nagapasulod sa mga dumuduong kata kaniadto. Ngano man kay nagaampo man ta nga wala nagatuman. Tama ko mali. Tama. Niingon ta matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Apan wala ta nagatuman. Ang ato ining gituman ang balaod sa kalibutan. Mahadlok hinuon ta sa nag-ingon nga nagwali, nagsulti nga dinhi kanamo. Unya naman sa balaang kasulatan, kamo ulipon ayaw pagsipsip sa inyong agalon, kay inyong agalon manghulga sa inyong sulugoon. Tanawa ang gigamit karon sa mga nanagwali, hulka. Pero dinhi ka nato gihulga bata? Aduna batay mga lagda dinhi? Ambot ipasabot sa Dios kung anaa na kanato ang gugma. Mapabsanon, malahot tayon, mahigugmaon. Managingon sa Ginoo, ang gusto kanako, dapig kanako. Ang dili gusto, makibatok kanako. O diyan na po sa balaang kasulatan di sulat pod ni sa mga propeta ni ingon pod, ang gusto kaninyo, dapig kaninyo. Ang dili gusto, makigbatok kaninyo. Bisag basahon nila na. Unya, ang atong paningkamutan karon kay gusto man ta nga Dios nun, malamon ta pag-ampo nga langit nun. Ang pag-ampo nga langit nun mutuman sa iyang pagbuot dinhi sa yuta paingon sa langit. Kung tumanon ninyo na ang pag-ampo sa atong gipangsaad na matuman ang pagbuot, nakabalo naman mo unsa yung pagbuot, pagpaubos, pagpasaylo, ayaw panglibak, ayaw pamalikas, ayaw pagpunay hubog-hubog, ayaw pagpakigbingkil, ayaw pagpatay. Naman na sa 10 Commandments, ug gikongkrito na ni Jesus ang napulo pinaagi sa duha ka sugo, ug aduna siya balaod ni ana. Unya ang balaod mao na to ang atong kanunay giampo, matuman ang iyong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalibutanon, boy, mga nag-ingon nila na doon ako'y nadunggan sa pare. Kasi pagtuon mo ang alang magpuyo mi dito sa Mars, ang kalibutanon hakog sa kalibutan. Kanunay nagpasigarbo, kanunay mo gamit sa Dios. Unya tanawa ang ilang binuhatan. Ang tinuod nagwali ang sakripisyos bisan si Jesus anak sa ubos. Nahimo bang hari si Jesus? Nahilo bang hari? Ang mga apostolis, kinsa sila nasa ubos. Mga nang, boy, padayon ng kamo. O ang mga tao nga makadungog niini,
kung dapig ka nato, gusto ka nato. Mga sabkaran, ako, nahadlo ko sa Espiritu. Mga kanunay ako nangayo sa Espiritu. Ang Diyos, kay bulaglag, magyud sa mga laglagunon. Mayon ta, magkinahanglan, mubuhat, gid ta. Ano man, may katungod tang mangayo kung kita mismo nagatuman, di ba? Unsa kay naa sa balaang kasulatan ana, dili na ko madungog ang inyong mga pag-ampo kung aduna kamoy jutay nga sala. Nan, kung nag-ampo ka ni anak, kung ikaw wala nakapasaylo, madungog ka sa Dios niya na, boy. Dili. Ana man na sa balaang kasulatan, nga ang pulong mo man na ang mahukom. Anong mutuo man ta sa tao? Nga atong panid-an wala man siya sa iyang binuhatan ay iyang gisulti na man na sa balaang kasulatan panid-i. Si Jesus mo reflect mo nang ang nakita ka na kung mag-reflect uban maghilak tinuod ka na bisag pangutan-on nila ang mga tao nagsulti ni ana kay papel ra bagyud na sa gipakita ikaduha na niya nga pakighusay nagpakita na siya milagro wala pagyud ka ning tuo. Sama ni Tomas, di ba? Mutuo ka ba, Tomas? Nga imo kung nakita og nahikap? Kaya ang mga tao din sa kalibutan, boy, sama, sige ingon ni Jesus, kung makakita ko niya, ingnon pa siya, buang, ingon pa niya dautan. Maupod sa kuha, mo reflect, kung panagway, bisag ila kong panidan, noon sa ko, usay ka maghahila ko, magpalayo na lang kung ano man, dili makaya ang mga katalagman kung itugyan na ta sa Diyos ngadto sa mukuha ka nato kay mahigugmaon man ta mao man ni gisunod sa kadaghanan ang kalibutanhon, di ba? Ang gisunod sa kadaghanan mao ang kalibutanhon naa sa John 14, di ba? Ang gisaad sa Espiritu busa kamo nagatuon kamo espirituhanon. Oh, daga nagatuon, daga nang ingon nga ipadala ka na mo ang Espiritu. Pero wala sila nakabalo sa Espiritu nga anaa kanina. Kung anaa kanimo ang pagpataas, gigamit nimo ang Dios, sige kag hisgot, sige kag gamit og santos, pero wala nimo gisantos. Ambot isantos sundon, idol. Sundon nimo ang iyang binuhatan. Unya, mga na ang Ginoon, giingon sa Ginoo, madungog ka atong pagampo. Busa ko magampo ka mo, katong langit mo boy. Pagampo nga kanunay kitang adunay makuha sa atong kinaiya. Tama? Tama. Magampo ka nga maningkamot ka mamutuman ka matag adlaw bisig jutay lang ang imong kinaiya kaniadto nga ma-minus kanimo mo nag-ingon sa Ginoo para nagaampo mo nagasulti ta matuman ang pagbuot dili na ta mo balik sa dihang nagampo ka sama ra nga giluwa nimo ang imong sala. Tama ko kay tama ba? Tama. Giluwa nimo sama sa iro nga gisuka na ug imo pang gikaon pa niya ang sinuka. Diha dayon ko nagampo ta ug mutuman ta wala na tay sala. Para karon akong giingon niyo ganiya nga gibaydan na ta ni Kristo sa atong mga sala sa unang panunundon, di ba? Unya ayaw mog ingon nga tao lang ta makasasala. Kay mo giingon ni Pedro ayaw pangandak kay gitugutan sa Dios ang dautan haron mo tintal kaniyo, tama? Unya nangandak man ka nga makasala pa ka kato paggikan didto sa iyang pagkabanaw niya wala man nato gibanaw siya sa atong kasing-kasing wala man ta nagpasaylo wala man ta nagpaubos kanulay nagtag-ampo nagpadiyos-diyos ta gigamit nato si Kristo nga antikristo nganong kanunay nimong gipapatay siya kanunay tang nagasipsip ngadto sa Dios kaniya. Nimbalik ta sa itong makasasala. Aduna ba day utangan boy na ikaw mag-utang nga magbayad ka sa wala pa nimo na utang? Gibaydan na ta ni Kristo ang atong mga sala sa una. Ayaw kong ingon nga hasta karon gibaydan ang atong mga utang nga libakira tigpa karon yung naggamit sa Dios mapahitason. Ayaw ko gamitan niyong mahimo kamong halangdon o nganong sumbingay ayang pagkigsulti. Ayaw kong ina nga hasta karon gibaydan pa ni Kristo. Unya mo balik naman siya. Gikan sa iyong pagkabano, banhawan niyo ko kanunay ta nagaampo. Amahan, ipadala ka na mo ang imong balaang espiritu. Bisa nagaampo, bisa nangawali mga pare, bisig kita magampo, di ba ipadala ang balaang espiritu. Unya karon balaan ang binuhatan sa nagampo. Oh,
Tanawa, mag-sign of cross. Kuno yata, aman anak og ang Espiritu Santo, Espiritu nga balaan. Dili kalibutan hon. Pero nagampo ka, nga hubog ka, niya pag man namalikas ka, niya nagyaga-yaga lang ka. Ang Diyos, boy, kamatuoran siya, dili sa makalimod siyang kaugalingan. Inigbalik niya, dili sa makalimod. Dili manggayip sa mudawat o suborno, o mga suod ka niya. Mga kani ako nakasulti niyo din eh. Ting na ako'y asawa na ko ba anak. Maigo gyud sa giwali, maigo gyud sa pulong, kay hait kaing pulong, kay dili man ko mo pabor-pabor. Bisag ikaw. Di ba gibadlong ko kam, ay mo debate, tama na na. Ang dili maminaw, dili gina gusto. Mao na ingon sa Ginoo, isulti lang ang kamatuoran. Apil ta, bisin ako nagasulti anak. Paningkamutan na ako na ako gid anak isulti na kaninyo. Kay gusto ko ang mga tao nga igmat, magmaigmat kay dagang maglitag karon, dagang naggamit sa Dios. Ano nagamit sa Dios? Tanawa ang binuhatan. Ang tip niya anak no, na susiha, panit ang binuhatan. Kay dagang maglilitag karon, dili maglitag og langkap. Maglitag nga ingon nga sila ang sinuko. Kami ang gipadala, kami ang tama. Tanawa, nganong daghan man nagadebate. Naaman na sa balaang kasulat, ayaw na kamog debate. Kay dagang nagatuon og mga libro, nagagawa ko lang kanila. Wala ba na sa balaang kasulatan kay? Na. Pero ano wala man na? Padayon na ta. Ang anak sa tao, dili mo bali og bugang. Ambot ipasabot sa bugang, kinaiyak na ta. Mao na kung magsulti mo, ayaw pasagdai siya kung mao ginayang kinaiyak. Kay dili ta mo bali. Mao po sa inyo, di ko mo bali. Mao na diring wala tay lagda, dili kinsa atong membro, wala diri. Ang muanhi lang nako. Bulahan ka ditong masakiton nga numan, kung masakiton maminaw. Pero kung maayo na sila, boy, at tanawa yaga-yagaan ang espiritu. Ingnan pa ko, nga dautan. Nga kanunay ko nagasulti sa balaod sa Diyos unsaman. Anak, igugmaa at tawra ang imong kinikanan. Bana, igugmaa ang imong asawa. Asawa, tawra ang imong bana. Mga ginikan, ayaw pasok ang mga anak. Naaman na sa balaang kasulatan. Aduna bidautan nga nagasulti ni anak. Nan karon kinsa ang nag-ingon anak, nagaampo sila nga langit man. Nga wala man na ilag kanunay gisulti. Tanawa karon, daghan kayong seremonya sa makasalbisan sa punya. O sila may gitakaagkatungod ni anak. Kay dili man ta mahimong pari dili sa kalibutan, bisan si Kristo. Ang espiritu mo ay magpili. Kaya ang pinili sa tao, mupabor sa tao. Mo na nag-ampo ngayon tanon, paboran yun ang tawanan. Ano man? Kaya nga naman, tigdaygon man to. Og magunaon na pagsabot, no? Hindi sakit kay kini sa kawan. Pero kung kita wala nagasupak sa balaod sa Diyos, malipay ta. Kamo wala mo nalipay. Lipay. Pero kung nagsupak mo sa balaod sa Diyos, maigugit mo. Kaya ang balaod para man sa mga tao nagpakaroon inon o adunay sala. Mao po na ang balaod dinhi sa yuta. Ang balaod sa gobyerno nato dinhi sa yuta para na sa makasasala. Walay balaod na makadaot, boy. Depende lang sa magunit sa balaod. Mausap ka na. Ang balaod ni Kristo o balaod sa Diyos nagyatak. Dili makadaot. Ang naggamit lang sa iyang balaod o nagsulti. Nga wala man niya nabuhat. Nan madungog ang pagampo. Bosa, isultin lang niyo ang kamatuoran. Ang mga taong maigmat, ang maalamon, makasabot ini. Pero ang dili maalamon, sama sa gingon sa Ginoo, karon pamumuto nga adunay mga milagro. Dini kanato daghan ang iyang gibuhat nga milagro. Wala kita nagsulti nga kita ang nagmilagro. Ang nagsulti nga tuwa nagmilagro may milagro. Ayaw mo to nga kung adunay dalunggan nga dili makadungog, adunay mata dili makakita, adunay baba dili makasulti. Ang tinuod nga magmilagro, boy, ang tao mo replik kaniya og nagsulti madungog niya. Tao magdungog niya, makasasala. Mao pod ang anak nahimong tao kung nagpuyo uban kaniya. Mao na ang espiritu na hiusaman nindaog si Jesus ug ana-ana kaniya ang espiritu. Siya ang mubalik sa mga tao maalamon
sa iyang giingon na pag-ampo. Kung mag-ampo mo, surrender ha. Surrender nga to sa Dios. Huwag mo surrender ka, mutuman ka sa iyang pagbuot. Mao nang gisulat ni Mateo o ni Lucas. Mao ni ang pag-ampo. Unsaon ang pag-ampo? Nan karon tanawa karon daghan nagbuot-buot o mag-pag-ampo nga taas. Wala na sa balaang kasulatan, di ba? Mga mini nga magtutudlo. Basahon na unta nila ang balaang kasulatan humanon. Dili magpili-pili. Sige lang boy, padayon ta. Busa ka mo pod nga maalamon. Gamitan ninyo ang inyong kahibalo nga duol sa Diyos. Kay bingingon ang Diyos. Ana-ana ka ninyo ang kahibalo. Mga gasa na ko kaninyo. Gamitan ninyo ka na nga duol ka na ko. Dili inong nagpalayo sa Diyos. Nagbuhat inong ta ug laing balaod. Gawas sa balaod nga atong kanunay gibalaan. Sakramento, dili mabuhay ang tao sa sakramento. Dili mabuhay ang tao sa panlamang, sa pulong kung walay buhat. Seremonyas dili gyapon naman sa balaang kasulatan. O dili mabuhi sa seremonyas o sakramento gawas. Dili mabuhi ang tao sa bunyag o sa paghinulsol gawas sa espiritu. Bisag kapila ang seremonyas nga wala na to gisulod o gibalaan ang nasulod sa seremonyas. Dili ba? Seremonyas sa kasal, seremonya sa santos nga mesa. Nga kita nagamisa o kita pod naminaw, wala nagbalaan sa pulong nga maoy importante nga atong kikaon. Nagbuhat inong tagkalibutanon nga wali. Kalibutanon nga pakigsulti. Gito isino na to ang balahod sa Diyos nga maoy makapabalaan ka na to. Ang langit nun nga pagampo nagatuman sa sugo nga atuana sa langit. Amen? Amen. Basta, pagbuhat ka mong maya, tuman lang ka mo. Kaya bisig wala pa mong nag-ampo, madungog na ang inyong gipangayo. Wala ba na sa balaang kasulatan? Ang nag-ampo, nag-surrender sa Diyos. Mao ka na ang tinuod nga nag-ampo. Kung nakatagta sa Diyos, nigampo kita sa Diyos, ni-surrender ta niya. Madungog na, bisag wala pa nabungat sa tungba pa. Dili kinahanglan na doon ay tao makadungog. Kung pag-ampo sa tong kaugalingan, gawas na katilingbanan na pag-ampo, masuportahan sa tibok kalibutan. Tibok katawan, nga anaakan niya ang tinuod nga templo sa Diyos. Kaya ang templo sa Diyos, ang simbahan, anaa sa atong kasing-kasing. Busa tukuran ang iyong tulda, ang iyong lawas, tupad sa templo sa Diyos. Salamat ka ninyo. Salamat. Padayon ka pa, mga anak. Pinumdumi pa kayo ang balaang kasulatan. Balaan ka na. O kinalang balaan ka na. Kaya anak niya ang kamato, ang kalinaw, mag-aulan, untak ka na kaninyo. Amen.